to no. Masakot to ni. Wala. 1A. Asa man? Boss. Tatlo boss. Oh. Oh. Sa. Patay. Stop, damo damo puto. Sana. Sugol ito sa uno, basta ito'y try tambog dito. Uno. Dos. Ipamal ko may. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ay, maglain din man. Pare. No. Ito, ako. Matutugad di sakto ni ay. Awak di ay. Gamay kuwang. Sila ko. 40. Kuwang ni mo tuloy yung dungin. Ito lang kuwang dungin. Lamig ginong kaya na kanon. Ano? 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Napakapina. Patay yung mali.
50 to mahal ko, no? Pintay uno. 51. Dagan pa di ako? 52. Dagan pa? 53. 54. 55. 56. Nang lugong na. Duwil. Karga tong tunga kay bada na ko dire. Bangin. Ipapadong long kay para madugangan to dito. Para mausap, tunga lang, mausapon pa man, pagkatagali. 56 ni Marco. Oh. Lima niya. 56 Dua ka ka 5. 60, isa ka 56 o isa ka 30. 2 ka 60. Harvest pa. O isa ka 56, usa ka 30. Ako na magudong gitotal 150 ngadto dan kanina yon. Oh, kay 2 ka 60, 120 plus 30, 150. 150 og 56. Yap. Kana pwede na sudlan dong. Oh. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Oh, tuwa na lang. 12, Magkuha na lang. 13, 14, 15, 16, 17, agay, daghan man din ko. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, tuloy, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, ay tagak, 45, tagak, tempa, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Oh, matagak. Remembrance ninyo ni.
Ito man. Kuan ano gawang na. Eh labay sa kandulo. Saksaran niya siya. Umuk pa. Pwede naman sa pagkaran. Kami siya sabaw. Sulong. 50 na ha. Bali 150, 150, 56, og 50. Wako dito. Ngilba. Hello. 50. Managor, luyat nang dira bigas, dito nang babaw ang patilog. 50 na. Puno ta ng isa. Ito punuan. Pagwasok na ba ito, babe? Gibe. 50 na na ha. 150, 56 ug 50. Singalan, magpuno ta ng isa ka sako. Puno na lang. I- Mayroon man kay ito. Ikip lang na para di mawa ano bag-on yung karit ba. Puno dong eh. Hintay siya, hanggang. Okay, Marco. Mm. Butang to daan tumba. Dira man ang barog-barog ko. Mga itom. Ngay. Pila tanan, Marco? Dito na ko ba? Kuan lagi. 150 to dito, 56 og 50. English. Og Mura. 150 oh. Pila tanan? Total sa tanan. Ah, taysa. Hala, grabe ang dagat to eh. Nya dili na mga guba ng bangka nga nangakuan man ng bangka. Kay hangin man. Hala, grabe ang dagat no. Saan eh? Ang bagyong Palkon. Wabot makala dili sa may mangga. Ayahaya ni Dongil, oy, kuan ba ka ng hangin-hangin, di ta igangon. Huwag ka igang-igang.
kuan. Rapal. O kana. Ulbo man ang kuan sa hangin. Bisa gagmay, marami tra. Ah. Grabe yung hangin. Sabi ko mo? Mag-catch. Mag-catch ka? Catch dahil siya.
Mas lalong. Ay, bro. Ito, kana. Takan ni. Kabut ini mo. Daghan. Dili ka nang gitakan. Straight. Kana. Naka. Last lang kana. Diba sa kada. Kahot tiil raman. Diliba sila ko ng tao. Yan adi ay. Kana. Tapos may bato oh. Siyawa ng bato ho. Yung gargunaw. Anong na ibato? Kita ni mo? Anong na ibato des babaw? Hawa di pangga kay matagak ang bato. Siyawa na eh. Kana. Oh, gamay na. Sus. Kana. Pahit na na ay. Ha? Asa to? Ni, ulog dito. Ha? Haman. Ito na. Pilaksa ko. Patro na to. Yung takbo. Lagi isa. Lihat mga to. Oh, nanay hinom. Lagi. Kuan niya yagbong. Wa. Nabuhan pa din kuan. Oh, dai. Bait na dong. Anaog na dong. Video. Lah. Sa. Pikas. Sa. Dito ay. Dua isa. Aman. Apa gitu deh? Yan. To. Oh. Ini dong. Apa dong ay? Dagdag pa man di ay. Kaya pupunga lang. Sabi. Iksa. Pupunga gyapon. Gut. Iyay. Sini.
ka ng isa na yun. Mo. Napay, tumoy. Ah, di. Tapi duhod mo. Gamay na yun. Ito wala. Ay, Kaya makawa na niya eh. dito ka ako dito. Pasa na sila.